Aron mas ma-promote og mahingusgan ang pagtudlo sa katawhan sa paggamit sa alternatibo og tradisyonal nga pamaagi sa pagpanambal, nag-umol ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo og Provincial Task Force on Traditional and Alternative Healthcare. Gipirmahan ni Gobernador Gwen Garcia ang Executive Order No. 10 ni adtong Pebrero 15 nga nagmando ni ini og iya kining gipahibaw atol sa tigom sa mga miyembro sa Concerned Doctors and Citizens of the Philippines nga gikan pagayud sa kauluhan aron makighinabi niya ni adtong Lunes, Pebrero 22. Ang maong executive order nahisubay sa programa sa national government ubos sa Traditional and Alternative Medicine Act of 1997 kun tama o Republic Act 8423. Ubos ni ini nga balaod na umol ang Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare kun PITAC. Daghan usab nga mga doktor ang nisuporta sa paggamit og tradisyonal og alternatibo nga pamaagi sa pagpanambal sa mga sakit-sakit. Duhana ni ini sila si Dr. Dale Pasco og Dr. Roderick Tan. Si Pasco, kinsa usa ka surgeon, nagpractice usab og alternative medicine sud na sa 29 ka tuig. Nino ni siya nga task force kay no after man ni sa PITAC sa RA 8423 if I'm not mistaken nga pag-promote sa traditional or alternative medicine. Kay majority sa atong mga kaigsunan dili ka afford og tambal, pobre. So, ang pinakadali na itong gamiton, like for example, sa COVID, stimulation, no? Which daghan mo supak, pero sa akong experience, daghan na nga ayo. Sa kaning alternative medicine, pag-change lang sa imong pagkaon daan, no? Gulay, prutas, dako kay na siya og effects imong body. Matud niya, iyang gitambagan ang iyang mga pasyente nga dili una mukaon og karne sa baboy, labi na kun naigo sa COVID-19 kay mosamot ang inflammation og infection sa baga o sa laing parte sa lawas. Giawhag ni Pasco ang mga tawo nga suportaan ang panawagan sa gobernador nga mogamit og natural nga mga pamaagi sa pagpanambal sama sa paggamit og yerbas og medicinal plants kay mausab ang katuyuan sa sugbusog program kay kini mo'y makapalig-on sa ilang immune system. Ang pinaka-importante gyud sa atong lawas is ang atong immune system. Kaya atong immune system, kung ato wala na siyang abagan, alalayan nato na siya, ug saktong pagkaon, mo himo gyud siyang strong, mas kusgan gyud na siya. No? Pero let's say, pasagad kasi mong pagkaon. Kasi karon na mga sakit sa high blood pressure, diabetes, ug cancer, lifestyle-related man na siya. Ang hinungdan na sa iyang gikaon. Sa iyang bahin, si Dr. Roderick Tan, kinsa usa ka naturopath, nagamit usab og sibuyas nga puwa sa pagtambal sa sipon ug ubo. The onion itself is high in something called quercetin. Okay? And quercetin is a zinc ionophore, okay? Which means zinc is the bullet that kills the virus. But the zinc has to enter the cell. Right? The zinc ionophore allows the zinc to enter the cell. So I think that would come in very well with the steam inhalation that the city, the province has been promoting. That's going to be a very potent panlaban, no, against COVID plus flu din as other possibilities. Ubos sa task force sa probinsya sa Sugbo, tumong ni ini mao ang paggamit og luwas ug mas barato nga pamaagi sa pagpanambal. Ipahigayon unya ang pagbansay-bansay sa mga doktor, nurses, pharmacist, physical therapist, ug uban pa nga professional health workers ug mga tinun-an, scientists, research managers ug barangay frontliners kalabot sa alternative healthcare. Usa sa mga katungdanan sa task force mao ang pagplano ug pagpasiugda og research ug development kabahin sa traditional ug alternative healthcare ug iapil kini sa provincial healthcare delivery system. Panguluhan ang maong task force sa gobernador isip chairperson ug Dr. Jaime Bernadas, regional director sa Department of Health sa Central Visayas, isip vice chairperson. Una nang gipaybaw ni Gobernador Garcia nga sugda na karong tuiga ang pagbansay sa barangay health workers ug barangay nutrition scholars mahitungod sa paggamit sa alternatibo ug tradisyonal nga mga pamaagi sa pagpanambal sa mga sakit sa pakigtambayayong sa PITAC. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.